Adlaw karon nga Miyerkules sa pitsa 23 sa buwan sa Hulyo 2025. Ato sa gisaulog ang kapistahan ni Santa Brigida Religiosa. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang tanang mga Israelita mibiya sa ilim og sa ikanapulog 5 ka adlaw sa ikaduhang bulan sukad sila mibiya sa Ehipto, miabot sila sa kamingawan sa Sin nga nahimutang tunga-tunga sa ilim ug sa Sinai. Dito sa kamingawan nagbagulbol silang tanan kang Moises ug kang Aaron. Miingon sila, "Maayo pa hinuon kung gipatay kami sa Ginoo dito sa Ehipto, kay dito makapahimulos kami sa mga karne ug makakaon og pan kutob sa among gusto. Apan gidala ninyo kami nganit sa kamingawan aron patyon sa gutom." Ang Ginoo miingon kang Moises, "Magpaulat ako pan alang kaninyong tanan. Adlaw-adlaw kinahanglan manggawas ang mga tao aron pagpanigom og pan nga ego lamang ni anang adlawa. Niining paagiha kasulayan ko sila kung mutuman ba sila sa akong gitugon kanila. Sa kaunong kaadlaw kinahanglan dublihon nila ang ilang tigumon nga pan ug andamon kini." Si Moises miingon kang Aaron, "Ingna ang katawhan, dali kamo og barog atubangan sa Ginoo, kay gidungog niya ang inyong mga mulo." Samtang nagsulti si Aaron sa katawhan, milantaw sila sa desierto ug sa kalit mipakita ang himaya sa Ginoo diha sa panganod. Ang Ginoo miingon kang Moises, "Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita. Engna sila nga inig kasawomsom na makabaton silang karne ug sa pagkabuntag madawat nila ang tanang pan nga ilang gikinahanglan. Unya masaran nila nga ako ang Ginoo, mao ang ilang Dios." Nianang pagkagabii mitunga ang mga langgam nga buntog nga milukop sa tibuok kampo ug sa pagkabuntag dihay bagang yamog sa kampo. Sa pagkaugga sa yamog nakakita sila og mga butang nga nipis ug puti. Ingon kanipis sa yamog diha sa yuta. Wala sila masayod kung unsa kadto ug nagpangutan anay sila, "Unsa man kini?" Miingon kanila si Moises, "Mao kini ang pagkaon nga gihatag sa Ginoo kaninyo aron inyong kanon." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Nianang adlaw mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Dagan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyang mga sambingay aron pagtudlo kanilang daghang mga butang. Miingon siya, "May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan ug niabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon, kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga tanom, o kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Busa, pamati kamo, kun kamo dunay dalunggan." Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.